So, hello everyone. Kani siya ba kay gwapa kay ni siya day make-upan. Mura siya kanang bond paper na kanang nindot siya coloran, nindot siya anything mabagay niya ang look. So karon kay ana man siya na gananda siya mosway og pop colors na color blue daw. So nana din ko niya na imo mata kay color blue. Dili do yung mama kay color blue. Eme lang. Bitaw we. Sa iyo na dyan ka ayo mag color. Mas ganahan ko makatry og pop colors kaysa sige lang og clean, neutral girl pa safe side. Nindo sa na mag-try og ginana day very something new. Something new ba? Mara siya pang, wala lang, pang refill. Basta to day. Euphoria day. So mao to siya. Naji uban taw na kanang gwapa jo make-upan girl kanang mo gwapa og kuan kanang mo vega tanawon like I said murag kuan papila nindot drawingan ana last in man si uban na dili maangayon og light ay dark sometimes sa sobraan dili sila angayon na mabagay-bagay jud siya dili siya one size fits all murag mabagay-bagay jud siya girl I don't know ma-fits all gyapon di ba or I don't know so mauna siya yung mata kay color blue mama mo mata ni mo blue o di ba giatay wala na ko baon sa ko isulti dai kay nagdumara kog na nabisit amot lang di ay na lang day mag music na lang taday giatay God, what did I know? What did I know?